Maayong adlaw mga ka-spirit, ang parokya sa Sagrada Pamilya nagpahigayon nag-Advent Recollection nga dunay tema nga Awakened by the Hope, Our Preparation for the Loving of Our Savior. Si Sister Madeline Tito, Paris Formation Coordinator, mo'y nagpasilitate sa maong kalihukan. Si Reverend Father Genesis Biliran nga atong Kora Paroko nga mo'y naghatag og talk sa recollection, dulhan o 200 ka mananambong gikan sa naganglaing mandated organization o JKK. Si Father Johnny Tabiliran nagpaasabot nga dili lang nga adunay Lenten recollection, mas maayo og nindot nga adunay hamubo usab nga pamalandong susaman niini nga Advent recollection sa matag tuig aron sa pagpaandam usab sa paabot sa atong Ginoo sa ikaduhang pagbalik. Siya naghinaot usab kung adunay physical coming, adunay usab nga spiritual coming. With that, we encounter Christ Jesus not only in the Holy Mass but also in the sacraments, and with Him, we are ready to accept Jesus in our hearts. Ang mga nanambong sa mga recollection nakabati og kahapsay pangunahuna ug malipayong magpaabot sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Gikan dinhi sa parokya sa Holy Family Parish Balyok, ako ang ka-spirit, Randy B. Malimban, I Herald.